Hi guys, masong adlaw yung tanan. Hala, terus ginuo ko. Bagjundari. Unsa, naglanip nagkabasakan. Ano uja galang basak dari? Ha? Tanaw na jud kabasakan. Puno na tubig. Nagbasak. Gilanipan nagbasak, kinuo ko Lord. Ag mga langgam, grabe yung daghana naglapad-lapad ha. Ang mga langgam kay mao man nagtabon karang nay mutungtong sa kabaw ja mura na po si piling kabaw. Kana mga langgam ramo ni mga tabon. Mo ni mutungtong sa buko-buko sa kabaw ja piling nila mura na po sila kabaw nga nakatungtong sa buko-buko sa kabaw. Ninglam jud aris kilid purami. Mo ni problema dan hiskuan. Alis siya kay na ay maglanip. Pikas be? Naglibot-libot ko sa gawas kay labog. Sila tuntara to na lingaw. Abot na po daw pikas aga nang nay. Kuan, tubig. Inja ka ning pasakar ba kay murag hapit ta ni maani agad tumagalipod na yilo-yilo na. Hapit na maani loy pinig malanipan. Hala. Palagi paler ko sangin. Hala na. Hala, bagdo diri ay. Halag nga langgam, luod pa nas mga langgam oy. Aluod pag mga langgam ug ngaro na sila kasilungan. Pinuko. Nikilat sa timpaan. Buko nikilat. Tiba na he. Gino ko Lord. Di palawat na ka jud. Ano lagi kagawas? Medyo po sa pinili pa kayo. Sila magpunta kinalisang. Ito na lala. Ito. Nagiduko. Wala. Hala mo tong siga. Uy. Tuwa ko rin ti. Nagsugara. Pagkalan. Ginawa ko kaskas na. Bagduda na binagduda rin yung pagkakatri. Hi guys. Bravo, purpun. Hi guys. Hi guys, It's a square. It's a square. Pagkalat na ito sa kuha ni Pagkalat na malik. Ano pagkana? It's a big stutter. Ano dun sa gawas? Wala dun. It's a big stutter. Typhoon kategori rin. Nagwara ka dyan ko na rato. Kaya di sila super typhoon. It's a big Ang stutter. natural ka nga bagyo. It's a big stutter. Bilo ko hadik ko ng gawas. Kaya mikilat. Mira! Ito! Suga dyan. Nakakasuga. Alala. Ganda na dinosaur. Asa mo Alala. Baby dinosaur. Asa lagi tayo mga dinosaur? Nga may dinosaur na ni. Oh, there's a chili ace. But there's no dinosaur. Ata, here's the spoon. Masih ilang alam dyan lang. Dinosaur, pangitaan ng dinosaur. Asa nga mga dinosaur? Tagipusan, mga pag dinosaur. Lara ka siya, nagbuhok kagas dito. Nabiya. Abi. Na, ang nahalan ba? There. Wow! So long. So long. Be, sana ko na kat. Dito, be, sana ko na tanaw. Ano mo nagbaji dang? Kaya ko magkanan. Be? Wow, so cute. Pagsipon lang. It's a big photo.
Kuto, naman There's a big kuto. Apil mo itang matabi. Nice hair. Nice hair. Na nice hair. No? Nice one. Ano ba? Parang gwapa ako. Pero pa ha, papi? It's a wapa. Gwapa ko na gwapa. Guwapa. It's a wapa. Guwapa. Guwapa, guwapa. It's a nice Amy. Na nice hair. Nice hair. Just borrow my hair, okay? Don't ruin my hair, okay? Just borrow it, okay? Nakaklip Bye, din natin. Will. Wow. Borrow, just borrow it, okay? Where's the hair tie? Where's the hair tie? Put it in your ears like that, okay? Wow, so Where's the hair cute. tie? So nice. Ay, go back. You don't like it? It's so... Gini sigrahan. Sabod man. Happy. Puppy, nice hair. Not so good. Wow. Yeah. Nice hair. Wow. Daltonis, guwapa. Daltonis, guwapa now. Halag, gawat-gawat ang tumoydang. Lala, kuwag nanay. Ta. Mabuki na. Nice. But this is nice hair. Wow. This is a papa. Ninginit na. Gahapon kay siguro madyaguan. Mahubas na ng tubig dani. Kaning init naman. Naan sa pa ng tubig dahil nagpasusulabi man po. Dugay pa di mo hubas? Ha? Dugay pa. Wala na may uwan. Wala maghumay na lumus-lumus pa dito rapit oh. Agdari Zed kay Roy bagong nagtanam dito sa tumoy ga. Hawa na ito nga tinanam, gilarot na to. Hawa na yung bagyo. Init nag panahon. Pero ang tubig wa pa ning hubas. Kasi makakuha tara ng tilapia. Ha? Gada mong hubas ang tubig. Nadi mga tilapia na nagkibo-kibo. Salamat sa Ginoo kay wa na jay bagyo. Aghamay dari kay kuan man, gituwigan man gihapon. Wa pa ning hubas. Nagsugod na pud dag madja og kanang nay pangaon sa humay. Katong hapon nga bagyo hadlok to kay sigig pangilat. Arang kulba gali na agahapon kay nagbidyo-bidyo pud kudot sa gawas sa ning kilat bitag kalit arang heup nahas kanang nay tadto. Arang heup dinas kanang nay deres gawas sila plurami. Kain kilat man. Maura na kahadlakan dari kuan buhol. Kay muuwan og kusugan sa mukilat. Kasagaran jud nay maigo nga. Tao de galing mga lubi nga na. Na maigo ra sa kilat patay ra bagad jud. Parehasa kuwag tatay isang edzaan. Naigo sa kilat. Luujag purma kay mura si jag nasunog paghuman. Agad saan ito tayo ko anto siya nagbaklay. Padung siya og lungsod sa Alicia. Ang saan ito naunahan sa ila mayor na nay murag ko diha mo to. Katubad ang among laaganan kutad. Dato siya naigo. Kawa man to yung mga bahay way sa lipod ba. Unja nagsuksak man ipod siya ko as isang kilid kanang nay pang self defense ba. Kutsilyo mo tingali to. Hapon naman to siya nagbaklay. Nda sige uwan-uwan arang kasuga. Ning kilat og arang kasuga. Nda mao to naigo siya. Pagkaigo niya, wa na madag ospital. Arang luuzag purma. Mura siya og gidauban. Ay nga siya purma sa kanang nay baboy bitaw nga ihawon sa dauban man na.
nga na gidang porma nasunog diyang lawas tanan kuyaw di ay nang naakalares probinsya anza 101 malakaw-lakaw kay nga sa magdakag hinagiban kaya na day ka maigo sa kilat atos Manila og naibagzo agaha rang kahadlakan dito kana rang kuan rang baha kay mahadlag ka siguro na kay di ko ka maumulangoy pero daris buhol mahadlag ko da ng kasag nga lipak sa kilat na marap ng jugos ang dangkan og mulipak na ato kusuok mong tago